doon ay mga butang ning kalibutan nga dili na siya importante para nato. Pero sa ubang tao, grabe kayo siya kaimportante. Matod pa nila no, mura bitog pag-ingnon nga ang basura sa uban mamahimong treasure sa uban. So mauna dito na ako na-realize nga dili tanan nga mga nindot imong makuha ni kalibutan na. Pero dunay mga butang nga nindot ning kalibutan na nga imong makuha lamang pinaagi sa imong paghatag, di ba? So yes, nice ang feeling nga modawat ka kung hatagan ka, nindot ang pamati kung hatagan ka regalo. Pero to tell you honestly, no, mas nindot ang pamati kung kita mismo ang muhatag sa mga butang nga dili lang sobra no, kung dili kinasing-kasing atong gihatag yun natong ato nila. Kana bang doon na yung meaning sa tuang kinabuhi, doon ay meaning sa tuang kasing-kasing. So mao na siya ang atuang kuana, mao na siya ako ang goal, no, nga kita together with you guys, mga shouters, no. I am calling you shouters kay once mahimo mong followers sa Shoutout Radio, mahimo mong shouters, mahimo mong shouter. So mao na siya nga akong hagit ninyo nga ang ato ang pagtabang dili man nato siguro di ta makaingon nga usahay man gud kay mahilig ta mo tabang sa mga tao mga nanginhanglan nya layo bitaw sa tuwa. So mas maayo siguro kung motabang ta, we will start helping our neighbors, ato mga kasilinganan. Ang problema man gud usahay ang ato ang mga silingan mao say mangunay nato ko mao say itong mga kontra, no, mo na problema nato kay usahay atong silingan ato ang kontra. So mao na nga mawagtang gitong gitawag nato og pagtinabangay kay ato ang mga silingan ato ang mga kontra. Unlike before, no, sa unang panahon, wa gyoy magutman sa unang panahon, guys, kay ngano sa unang panahon bisan pa na og pila pa na usa pa na kabungtod ang gilayon, ang tawag ninyo ana sa probinsya, no, ang tawag ninyo is silingan lang gihapon. Bahalag pila pa nakabungtod ang inyong ang gap between sa imong balay ug sa balay sa imong dita naspikas bungtod, ang tawag na silingan gihapon. And I tell you guys, sa unang panahon, this actually matod pa sa akong lola, kay dako man ko sa akong lola, matod pa niya, wa gyud magutman kay unsay wala sa nimo naa imong silingan, unsay wala sa imong silingan naa po ka nga andam pud mohatag. So mao nang pag binayluay o pagkaon, di ba? Asin. Kabantay mo na also bitaw ning kanta nga dito sa layong buki, di ba? Ano ba to? Di ba? Kabantay mo ana. Ang dala namong mga balanghoy, pabayluan namo og bulad nga lawlaw. Ingana man na guys, pabayluan di ba parte? So sa unang panahon, like for example, kung wala kay lutuonon, moadto ra kasi mong silingan. Mangayo ra ka og kamunggay, mangayo ka og ulugbati, mangayo ka og talong, mangayo ka og kalabasa, available ang tanan. Karon atong silingan mismo, no, maoy ato ang kontra. Ang silingan nato karong panahon na maoy magdumot nato, maoy mga suyaan kayo, maoy mag-una-una o kanang panglibak, di ba? Kinsa pa may gustong moduol ana? Like for example, wa kay bugas sa inyo ha, moduol ka sa imong silingan, wa na. Paingon pa lang daan ka manghula mo bugas, gibalibara na ka. Kay ngano man, tungod kay nabag-o naman ang ato ang sistema karong panahon na. Mao na. Usahay makaingon tanong nga pagka ninduta ang pamati guys, no, nga busog ka, nagkaon ka, busogay ka. Ilami kay inyong sudan. Imong gipost mga diya sa Facebook ang inyong sudan sa inyong balay, di ba? Pero inyong silingan pastilan. Wa gyud gani sila pay kaon. Pero kita lipay ta. So, di man siguro ta makaingon nga pasagdi na sila diha oy kay wa man sila maningkamot silang kinabuhi. No, so total sultian ta mo tinuod no matod pa ni Saibil no nga. Or kisa to nagsulti diha no nga ang pagpaningkamot usahay na gyud ni swerte. Naman si uban diri na bahalag unsa og paningkamot ning kinabuhi. Bahalag unsaon pa na og paningkamot diha. Naman gyud ning gitawag nato og kung wala jud kay swerte wala gyud. Dito. Trabantay mo guys. Sa una ang kining kamunggay sa una ipanghatag ra ni pero karon ibaligya na, di ba? Tungod sa kawadon ang mga
lagutmon karon or kining mga vegetable ipamaligya na. Pero real talk ta guys, no? Kung ari ta mosud sa gaysano or mosud ta og mga dagkong mga tindahan guys, no? Mosud ta og mga dagkong tindahan, unsay presyo nakabutang diha sa sud sa usa ka dakong tindahan. Unsa nga presyo mo makit-an diha? Mo na imong bayaran. Pero kung mosud ta og merkado, unsay presyo nga isulti sa tindira diha sa merkado, no? Nga siya mismo gyud mo'y tag-iya na. Ato pa nang paubsan. Diba? Unsay maglibog ta ba guys? No? Mao na makaingon ta nga ang mga dato ni sa mo ka dato, ang mga pobre ni sa mo sad ka pobre. Kay ngano man tungod kay ang ato ang mga kaigsunan diha na maligya og mga prutas, na maligya og mga gulay, na maligya og mga pagkaon, ato pa manghangyoon. Pero kita mamalita og mga prutas o mga gulay diha sa diha sa mga dagkong tindahan. Pastilan, bayad lang ta kay bayad. Wa gyud tay hangyo-hangyo guys. Mangaon ta og restaurant, dagkong restaurant, mangayo bagud ta og extra nga ang extra nga sabaw. Di gyud. Pero aritas mga gagmay nga mga gagmay nga mga manindahay, pastilan. Ato gyud sila. Bisan ako guys, no, masaguani, no, guilty sad ko ani nga. Ato ang mga kaigsunan diri sa merkado, pastilan ato pag gyud silang hangyo, no. Ilang gipatungan og 2 pesos, 3 pesos, 5 pesos, ato pag gyud nang hangyuan. So mao na nga ang ilahang pliti, no, mabawi ra masiguro ng pliti, pero dili gyud nato masulti nga mabawi ang ilang kahago. So may lang guys, no, kung sa ilang presyo ilang yatag atong bayaran kay ila man ang kahago. Naghago man na sila ana. So mas maayo gani nga instead nga mapalit ka diha sa mga dagko nga tindahan, no, ari ta mapalit sa ato ang mga gagmay nga mga kaigsunan nga maligya sa ilang mga abot sa yuta. Usay makingon sila nga di man nila ipanghatag tungod kay sultihan ta mos tinuod. Mahadlok na ako dili na akong butbuot, no, kay ako man gud mahilig mangugkog kanang istorya og mga katigulangan. Akong interviewon bawal mapalit ko mag-interview ko kay nindot kayo ang para na ako, no, nice ang paminaw kay nagdako man ko sa akong lula nya mahilig kog pangutana sa akong lula ba, lula nganong ingani man ni lula nganong ingana man na. So mangutana ko sa mga katigulangan, nindot kay ipamati kining mga kaagi sa atong mga katigulangan kaysa mabasa ka og libro. Kay may man tong magbasa ka og libro, yes, that's nice, okay na siya mabasa ka og libro about our history, pero kung inyuhang or kining mga katigulangan karon ang musturya sa history sa ilang kaagi, pastilan guys, lupig pay libro ana tungod kay naay feelings. Ila gyud ang butangan og feelings. Ang sa libro kay mga naman dito sa unang panahon, ang gera sa kalibutan, ingani mao na nang hitabo. Pero kung mga katigulangan ang musturya, susdong. Siya unang panahon dong, pastilan. So naagi ng feelings, no? Maka-excite. So ako silang gipangutan na about anang mga baligya nila sa ay. Maana sila ko, lula, sa una laging panahon lula no kay ipanghatag rabi ning sibuyas, ipanghatag rabi ning kining kalabasa, kining kamonggay, ipanghatag rabi ini sa unang panahon, no. Nganong karon lagi pamaligya na lagi ni ana siya susdong maikog na mi mohatag kay usahay manggod karong panahon na once gani daw ka mohatag or hatagan kinahanglan jud ka mo bawas. O na gitawag nila utang kababuton. Sa unang panahon wala pa man ding utang kababuton sa unang panahon, di ba? Panag inigsuonay gyud, di ba? Karon kung unsay kung hatagan nimo siya, hatagan nimo kinahanglan mo bawas jud ka. Or kung ikaw makadawat, kinahanglan imo gyud siyang bawsan. So ingana ang panahon karon. Nya imo siya nga dong tigulang na kay ko dong. Kung ako ning hatag dito dong, nya mo bawas siya og mas dako. Wala na ko ilain pang ikahatag ako. So mao na nga ako na lang ibaligya. At least walay utang kabuton ako og ang customer nga mapalit. Masakto man sa, di ba? Ang customer nga mapalit nimo, customer. Walay utang kabuton kay gibayaran ko. Pero ako ning ihatag, sus maabot ang panahon dong pati ako ang yuta mailog na lang gumikan sa utang kabuton. Mao man na. Mao man kasagaran mahitabo. So mao na guys, no? Atong
atong kung ano atong paningkamutan nga mulambo or mulipang or mo grow ang atoang group unya para modaghan ang matabangan unya daghan sad ang makatabang.